Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Ubraw, Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Mylene, 27 anyos, minyo og may duha ka buok anak. Taga Buluangan, San Carlos City, Negros Occidental. Punto medikal kining akong suliran. Nabahin kini sa nahitabo sa akong dunggan. Aron niya sabtan, sugdon ko adtong nagmabdos ko sa akong kamagwangang anak. Ingon ini ang mga panghitabo. Uy, maklaro naman day ng imong tiyan, Mylene. O ma, kay 5 kabuan na biya ni Kapin. Uy, di magpalabi kaon, ha? Basi mo dako niya ng batas imong tiyan. Maglisod niya kasimba ko pagpanganak. Simbak ko taon ma, uy, palayo lang. Ay maumang ganing gipahinom dumanta ka. Nga di ka magpalabi kaon. Kay mo dako po niya ng imong anak. Unya na napakan akong mugawas na. O ma, pero ma, palihog ragod ko og tanaw sa akong dunggan dapit sa tuo. Ha? Kaya naon sunday ng imong dunggan. Mura lagi og ni-action siya og dako ma. Naay ni burot. Ha? Siniborot ko. Bibibi ko na, be. Tanawon, be. Awa. Unsay mo nakita ma? Purot man tuod ni Mylene. May aksyog dako ang imong dunggan. Tungod lagi tingali nis burot ma. Unsa man ka nisa? Ay, humok raman sa hinoon. Oh, humok bitaw man no. Kung pislito na ako, mulubyok raman sad. Murabag hangin ang sud ana. Ay lang na sige highikap. Kay basig mo samot niya na. Basig mawaaran niya na tingali. Uy. Oh, maayo unta ma. Kay babdos ra ba taon ko? Ipasubay lang ka tingali na to na og mananambal, Mylene. Ha? Kay basig, unsa na unya na ba? Magsige ra ba kag panlabas sa sapa bisin og mabdos ka na? Basin, binuangan ka dito. Uy, simbak ko ka, George. Uy, laliman uri ka. Mabdos ra ba ko? Mao gani nga atong ipasubay tambalan. Kinabalakas ako alang sa atong unang anak. Ingnan tabitaw ka nga, ayon na bagsig adto dito sa sapa nga manglaba. Kay mabdos ka na. Manghadlok lagi ka. Na uy, tanan na lang uy. Magpasubay na lang tas mananambal. Uy, pangayo o pasaylo sa sapa. Unsa noy? Nakasa ka dito. Nakapuli ka og lingkod sa gilingkuran sa mga dili makita. George, nahadlok ko. Unsa may buhato na mo iyo? Maura kalcho. Papangayo og pasaylo ni asawa nimo sa mga dili makita. Aron niya muhiyos lang miboro sa iyang tungkad. Kailag ka sa kinisiya. Ginoo ko, George. Gibuhat gyud namo sa akong bana ang giingon sa tambalan nga among gipasubay kun nganong murag ni burot ang tuo na akong dunggan. Nangayo kunuhay ko didto og pasaylo sa sapa sa akong nasad-an kuno nga dili makita. Apan, wa man gihapon ni hiyos. So kadadto, wa na lang sad ko nagtagda kay wa ra man sad siya magsakit ug mag-uylap. After 5 years, nadungagan og usa ang among anak. Og sukad adto, nagkadako na gyud ang akong dunggan. Ilabi na kay mahago na ko tungod kay may mga binuhi ming hayupan. Onya, Adto ko, Mylene. Mag-ubra na ko, ha? pag-amping ha, Dong George. O giandam na kung baon nimo imong nakitaan? Oo, di na.
Ang mga bata, ha? Sige, kanibahala nila. Dadon rato nako ron nagpangumpay nako para sa atong kanding o baka. Pasensya na ka, day, Maylin. Ikaw gyud mahagog, pangumpay alang sa atong mga hayupan. Kung saong trabaho man ko. Okay ra, oy. Sige ra, good. Madara man ako, good. Pero ayaw ba yung palapi, ha? Kaya mabugat unya ka. Maylin, pura lagig ni dako nagmaayo ng hubag si mong dunggan, day. Maklaro na di ay kaayo, ma. Maklaro na, uy. Pero, og akong iduot, ma, mura man siya og muhiyos. Pero, og ako laging buhian, mabalik siya burot, ma. Mura lagi siya hangin. Mura man kaghasangan, Maylin. Ha? Hasangan, ma? Unsa na, oy? Mura kag isda ba nga may hasang? Totoo na sa mama, ana. Anak ko patuho, ana, ma. Humanabay ako ni atong tambalan, pero wag din mamaayo. Ug karon ra ba, magsige naglabad akong uok. Uy, kun mao, atong doktor, uy, ipa-check up na. Kay murag napasagdan raman sabna nimo, uy. Ma, magpa-check up kog doktor. Tungod ka sa dunggan man i-refer ta mo og ENT doktor. Para unsa man sad na, Dok? Ug unsaon man ko dito? Posible ultrasound yun aron may bawan kung unsay unod o sud aning hubag si mong liog. Unsa? Ang diagnose sa doktor nako kay cystic mass sa ear kuno ni. Need siya ipakita sa usa ka espesyalista nga doktor. Apan, wag gyud may kapakita tungod sa kakuwang sa among kwarta. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod unang pangutana. May hubag ang tuon akong dunggan. Apan mura ra og hangin ang sulod kay ug akong tuslokon molubyok raman. Nagpa-doktor ko og usa ka ENT. Ang ingon sa doktor kay cystic mass sa ear kuno. Unsa may hinungdan ini? Ikaduha pangutana, nagsugod ni diyang mabdus ko sa kamagwangan akong anak. Og after 5 years ni samot siya og kadako sa pagmabdus nako sa akong ikaduhang anak. Tungod ba kini sa akong pagmabdus? Dili na ba ko angay nga momabdus og usab? Ikatulong pangutana, dihang duha ng akong anak, kapoy o pirmi na kong hago, kay niabag nako sa pagpanginabuhi sa akong bana. Nagbuhi na ko og hayupan o kapoy kaayong pagpangumpay. Di saghan ni tungod sa akong pagpangusog o bughat. Bawal na ba nako nga mahago ko og mga suwat og bugat? Ikaupat og katapusang pangutana. Unsa may angay buhaton aning cystic mass sa ear? Aron mo hiyo siya ba? Maoperahan ba ni? Mga pila man pud kantidad nga among magasto sa operasyon. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Maylin. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Anya na sa bako, si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist ug mga drug related nga mga problema.
kay usaman ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran rin ka na mo. Pwede kanyo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong Suliran official writers page o diri ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang inyong mga legal nga mga problema, akong partner, Attorney Eileen Bathan, andam og tagana nga motambag sa inyong mga legal concerns, no? Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, ako kini special mention ha. There is no health without mental health. Kanabita mo sa public or private organizations, ha, grupo-grupo, hindi mga publiko man or mga pribado nga grupo-grupo. Kung ang inyong leader diha, inyong presidente, inyong chairman, drug user, porbida ka delikado. Mura mong isakay og eroplano nga ang piloto mura hinog na kayo nga ipada nga to sa drug rehab or sa mental hospital. Balo ba mo kung sa may tabuan yung sa katao nga ang iyang panghuna-una di na normal, mag-hallucination ni siya. Meaning mag-imagine ni siya mga butang na madunggan nga busis, na mga puwersa nga mo nagkontrolar sa iyang panglihok-lihok. Delikado kayo. Biskay adto sa airport mo dalon, basig adto mas Pacific Ocean ato i-dive itong eroplano. Kuyaw kayo, why maying laki yan ha? Basta drug user, ako pa inyong kunon, pila na ka gatos o kalibuhan nga libo ka mga pasyente nga agin sa kung mga kamot hangtod karon. Dili good pareha sa wa mag-drugs ang dagan sa utok sa usa ka tawo nga nag-drugs. Yabag yun, yabag. Okay? Ang ato magtatampo karong adlaw, si Maylin, 27 years old, taga Buluangon, San Carlos City, Negros Occidental. Minyo ni siya og may duha ka mga anak. Suma na to sa bati ato nga sa drama about ni sa kining naay ko ni mas sa iyang dunggan ba to, no? Ako lang paning kamutan, Maylin. Numdum ni ko dia many years back, no? Kami ni Bob Trinidad, gikan mi og kanang Aroy, Bacolod City. Nga ako'y driver, daghan mi adto. Land trip gikan diri sa Cebu, ngando sa Toledo, diha sa inyo San Carlos, all the way to Murcia, ngadto na sa Bacolod City, nya back. Ako'y driver ato, ako'y gihimo na ng driver. Nakapalit mi diha sa Carlos City og Bayawa, ha? Musta naman day mga taga San Carlos City, na? Wa man ko'y may namduman nga mga taga San Carlos City, ako lang ning i-greet ni nga akong bagong nahimamat, no, diha sa may Bright Century Hardware sa may Lipata, Minglanilla. May gani kay diha si Ernie Baraga, no, intabang nako kay daw gi-order akong panday nga di ko kasabot. Lamat day kayo nimo Sir Ernie Baraga. Nya iyang gisulat ni mga membros yang pamilya, mga Baraga family nga taga Lawaan Uno, Talisay City, no? Si Celine, si Arnel bane, Neon, Early, si Arian, Christian, Denver og si Princess Erlin. O mga taga Bright Century Hardware nga taga Lipata, Minglanilla, si Gingging Salimbut, Rosalyn Ulan-Ulan, Maricar Makapas, Chow Hang ba ni? Sorry kaya, di kayo kubasa. Nisa Munsur, ug mga taga NA Shooting Range, may Garing Konsolasyon, ha? Nakabisita mi sa inyong shooting range. Mayong pagpaminaw ni Roxanne Mayol, ha? Ngunsa ka na ni Boy Mayol, no? Ug siyang papa kuno na sa Argao nagpuyo, si Remigio Mayol, mga Mayol family, of course. Daghan tang mga kailang mga Mayol, no? Si Nikki, si Nina, Ariel, si Ralph, o si Campo. Kining si Alura, sorry kayo Alura, di na ko mabasa imong apelyido, ayos ang pagpaminaw. So, going back to our sender, Maylin, no? Unang pangutana ni Maylin, may hubag ang tuo na kong dunggan. Apan murara og hangin ang sulod kay ug akong tuslokon mulupyok raman pod. Nagpa-doktor ko sa usa ka ENT, ear, nose and throat ni siya, no? Specialist. Ang yun sa doktor kay cystic mass sa ear kuno na ni. Unsa nay hinungdan ani? Well, laghan, no? Bacterial, viral, na ay mga dagang hinungdan nganong naamang kay mass. Ang mass manggod na ay tissue ang sod, tumor, murag gahi imong pisiliton, naapoy murag fluid, murag hangin, nga ang imong kuanon, hikapon, humok siya.
murag bula ba nga umok pisli-pisliton. Pero ako yung ka-advise nimo, Maylin, please avoid touching or tuslok-tuslok na nang imong whatever nga problema da sa dunggan kay basig man samot tinaw nagka-infected simbakog mo buto, kunya mo spread out ang kagaw dihang dapita sa imong dunggan, no? Tama tayo mga gipang tawag mga otitis media, otitis externa, infection ni siya, no? Or kanang mga hinungdan ani, no? So cystic mass meaning to say fluid ang sodya, dili siya unod, dili siya kanang parehabag tumor nga gahi siya, no? So may bot pasabot niya na. Ikaduhang pangutana, nagsugod ni diyang mabdos ko sa kamagwangan na kong anak og 5 years or after 5 years ni samot siya og dako sa pag mabdos nako sa akong ikaduhang anak. Tungod ba ni sa akong pamnabdos, di na ba ko angay mabnabdos? Well, I don't think so nga related ni sa imong pamnabdos, no? Kung usahay manggod ang atong nutritional inonta concern, ang atong healthy eating habit, dili kayo prioritize mo mahimo putang more vulnerable aning mga sakit nga ingon ani. Pero wala ni siya connection sa imong pamnabdos, no? Kay pila pa ba edad nimo? Bata pa man ka, 27 years old pa man ka, Maylin, no? Today na kumingon nga ayaw na pagbuntis, no? Duha na man yung anak. Basi ganahan og usa ka dosina yung anak. Ayaw po. No, kanang kaya ra gud ninyong buyon, no? So walay connection sa imong pagnabdos ning problema sa imong dunggan, no? Ang sakto ang imong giduol nga doktor nga usa ka ear, nose and throat specialist, no? Naaman sila yung mga kahimanan nga mutan-aw diha sa imong dunggan kung unsay kahimtang, no? Pumingon siya nga iyang i-exercise or kukuhaon ng fluid diha, mas eksperto siya na bodyside, no? Kumingon siya paimnon kag antibiotic o something nga makakuyos, makakupos ng nagtubo nga cystic mass diha, i-comply lang, i-follow lang ang iyang isugyot nimo, no? Alright? So, sunod nga pangutana. Dihang duha na ang akong anak, kapoy o permi kong hago. Kay niabag nako sa pagpanginabuhi sa akong bana. Nagbuhi nako og hayupan og kapoy kaayo ang pagpangumpay. Di sab ka ni tungod sa akong pagpangusog o bughat. Bawal na ba nakong mahago o pagpangaswat og bugat. Okay raman na kay wa mo gitay choice ani no ning kinabuhi ha. Ni sikay magputa. Mamuhi tag kanding, manok, pabo, baboy. Okay ra na siya. Moingon bitaw na kanang sustainable ba para nga makatabang ta sa meat production, ha? Pero mo comply ka sa sanitary permit, ha? Naa kay problema aning mamuhi lang ka ana diha wala kay sanitary permit, nakahasol ka si mong silingan, ha? Og moingon ang sanitary inspector nga wa kay septic tank, ipa-close na imong kuan, wala tay mahimo ana. Wa kay septic tank, andi magkaut kag septic tank, wa kay source of water. De, ngita po kag source of water, na? Mayroon ka mga rasakag mga bugat kayo nga mga sudlanan sa tubig, di po tingali advisable, no? Kay mahago ka, binag ka ng medyo na kay gipamu sa imong lawas, no? So, nagay ko mo sa easier way to secure mga kumpay, mga imnonon sa imong, sa imong gibuhi. Kanding or magkumpay di mo kanding tingali or baka tingali, no? So be sure nga di ka makahasol sa imong silingan diha pud kay i-complain ka, ha? Complain ka ug makahasol ka daghang langaw, lain og baho, mao na siya ang problema. So ngita lang tinglitag mga pangwarta nga way langaw, way baho. Kadaghan diya makwartahan nga way langaw, way baho, ha? Ikaw ba't pangutana, katapusan, unsa may angayng buhaton aning cystic mass sa ear aron muhiyos siya? Well, akong balikon, ang ear, nose, throat specialist nga doktor, maoy expert nga ani, no? So, depende sa agiyan ning surgery procedure,
iya ba ning buslutan para magawas ang fluid diha or paimnon ra ba ka og antibiotic nga mukupos ni siya dag depende kung unsa man nga kagaw nga naa diha, no? O nga pila man pug kahak kuno ang katindad sa magasto sa pagpaopera, depende kung di ba ka sa pribado nga iinti o di ba ka sa government hospital sa San Carlos City, no? Dutar ba ng inyong lugar? Patag kayo, no? Kung nakamahinumdum ka ng San Carlos City, ang inyong lugar patag. Tungod sa kapatag, pwedeng makanegosyo pidikab ka na bang banyak-banyak ba, pero nga sa ubang mga lugar numdum ko dito kung Pagadian City na tong lugay ng panahon pwede ditong banyak-banyak kay natangason man dito sa Pagadian o ari baron sa mahaplag o asa ba diha nga mga lugar nga dili kayo even ang mga kasada dili pwede, pero San Carlos City nindot kayo yung lugar, no? Patag nya peaceful, no? So regards yung tanan diha hugang sinultihan diha dili pa man ilunggo, no? Pareha dag Cebuano. So to Maylin og to millions ug libuan nga mga maminaw sa atong programa kini akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra with my partner Atty. Eileen Bathan. Mapasalamaton kayo me nga sige mog paminaw sa atong mga programa sa RMN. Taas ka tag rating din sa atong lugar. Gani nahibulong ko daghang kay ning congratulate nako. Sabi ko gibuhat kini congratulate man ako si Vic Ababa sa diya sa Kantawan. You know, na-mention dahil ko no ang kining akong suliran sa Catholic Mass Media Award dito sa Manila. Ano lipay ra po ko? Kay part ba ako sa kining akong suliran. So, Pangulo Baser sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakaraman. Daghang salamat o maayong